Nagpakamang unta ko sa akong bet kaayo nga chatmate sa amoa. Pero ang ending, nabuntisan ko sa latagaw nga buang sa kalsada. Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug sa imuha mga suking viewers ug tigpaminaw ning imong programa. Itago na lang ko sa pangalang Sabel. 26 anyos ko karon na DJ Sam. Mahulog jud ko nga single mom na ko kay buntis naman ko. 2 ka buwan na nga akong tiyan karon DJ Sam. Ug kani nga butang ang akong dako kaayong problema ug gimahayan sa tibuok na akong kinabuhi. 3 months ago DJ Sam, nakachat na ako ang akong silingan nga crush gyud kaayo nako sukad pa ni adtong elementary pa ko. Actually, minyo na gyud siya karon. Pero iyang asawa na sa Maynila. Doon na sila'y 2 ka mga anak DJ Sam. Apan anak pa siya, wa daw siya nahigugma sa iyang asawa. Napugos ra daw siya DJ Sam. Napikot ra daw siya dihang nabuntis na. Wa daw siya'y mahimo, kundi pakasla na lang ug kung sayod pa lang daw siya nga gusto daw nako siya kaniadto. Mas maayo pang gipanguyaban daw ko niya. Nagka-fling gyud mi pinaagi sa chat DJ Sam. Og happy kaayo ko. Pila na mi kabuan nga sige langga-langga pinaagi sa chat. Kay okay raman kaayo kay wa man ang iyang asawa. Tua man sa layo nagtrabaho. Isa ka gabi ni ana, wala nga ako mga ginikanan DJ Sam kay tua sa syudad. Namatian man mi didto. Nilamay sila sa akong namatay nga uyuan. Ako lang ang nahibilin at that time, DJ Sam. O kanang likod sa among bahay man good na mi purok-purok nga gamay. Tambayanan namo na maadlaw DJ Sam. Nagsabot ming duha ni Dennis nga naami buhaton didto nga milagro pagkagabi. As in, grabe jud ang among excitement ato nga time. Sa chat namo, gipaganahan jud namo pag-ayo ang usag-usa. Kay lagi, first time namong buhaton. Nag-request pa gani si Dennis DJ Sam nga mag-red 90s daw ko. Ug hukason daw nako tanandaan. Di na daw ko mamanti, aron diretso na daw pag-abot niya. Balak niya DJ Sam, makanapulo daw mi ka rounds ni adtong gabi una. Layo-layo nga mo mga silingan DJ Sam, maong okay ra. And that time, ulan pod. Ngit-ngit pod kaayo ang among purok-purok sa likod DJ Sam kung dili namo pasigaon ang suga. Siga lang yun sa akong cellphone DJ Sam ang makahayag. 9 PM ang among sabot, sharp. Gipalong na dahil ako ang akong cellphone kay nakamatikod man ko nga doon na mga tunog paingon sa ako Sama sa among nasabutan, gihabwa na nako daan ang akong suot ug wa na gyud ko mamanti. Napansin ako DJ Sam nga nilingkod ang tao sa lingkuranan sa purok. Maong gikuha na ako ang kamot niya ug akong gipakuot sa akoa. Una, giwakli pa niya DJ Sam ug nihigda siya sa lingkurana na sa purok. Pero, nihigda pod ko while nakapatong sa iyaha. Naglagot ko DJ Sam kay unfair kaayo. Nangandam kog taman, naligo ko. Samantalang si Dennis baho-baho paglamas. Bigaon kaayo mi ni Dennis sa chat DJ Sam. Maong wa na gyud ko mataha pa. Kita naman gani siya sa tanan sa ako Ako pud sa iyaha. Kay ga-sex man mi sa video chat. Mao to giapuhap na nako siya DJ Sam ug gipatos na bisan lagkit-lagkit. Kay ganado na pud kaayo ko that time. Wa siya'y tingog-tingog DJ Sam. Gawa sa sagunto og agulo. DJ Sam ako na ang nibira sa iyaha og una. Kadugayan, muraga wild na pud siya. Gipanamastamasan gyud ko niyag taman DJ Sam. Pag humana mo, wa gyapon siya mitingog. Nihigda siya balik sa bangko. Kadugayan DJ Sam murag na aninag nako si Dennis. Gipangutanan nako siya nganong di siya motingog. Hangtod nga ni barog siya balik DJ Sam og diretso. Iya akong gikiyod-kiyuran. Nakuratan og nahayang gud in taon ko DJ Sam. Sakit kaayo nga akong likod kay napaod sa kanto sa purok. Maong gikuha nako ang cellphone ug akong gipasiga. Pero nakurat ko DJ Sam, dihang nakita nako ang notif sa akong cellphone nga doon na 21 ka missed call si Dennis.
Ana siya pagkaugma na lang daw namong idayon ang among plano kay kalit daw niabot ang iyang ugangan o mga igsuon. DJ Sam murag gyud ko gibuhusan og inini tubig kay kung wa siya midayon kinsa day ning lalaki nga kaana-ana nako. Giiwagan ako ang naong sa nagbarog sa kilid sa poste DJ Sam sa purok. Og perte na kong kurata diyang nakita nako nga si Kimoy Mandiay, ang buang nga latagaw sa among lugar. Naghapuha pa in taon siya sa iyang bunal DJ Sam, nagatubang sa akwa og kanang ready to fight na jud. DJ Sam kani si Kimoy ulitaong guwang. 37 anyos na daw ni. Hitsuraan pud baya siya? Limpyo pud ni siya nga buang kay ginaligo o ginaatiman man sa iyang pamilya. Makaingon ka nga buutan pud ni siya nga buang kay mutuman man. Dinhi jud ni siya nagatambay sa among purok DJ Sama adlaw. Pero wa ko masayod nga pati di ay sa kagabhion. Abi jud na kog nahipos na siya sa iyang pamilya kada gabi. Dali-dali kog hawa sa purok DJ Sam, pero bago pa kumilakaw, ako una siyang gisiniyasan nga dili magsaba. Ha? Naglagot jud ko sa gibuhat ni Dennis sa DJ Sam. Dili na ko ma-imagine nga nakipag-ana-ana ko sa buang ug ang sad pagyud kay nagbunga ang among gibuhat. Ulaw kaayo. Sa dili madugay maklaro na ang akong tiyan DJ Sam. Pagbulag namo sa akong ex live-in partner, giingnan nako siya nga better ang akong ugma kung wa siya. Pero unsa maning nahitabo sa kuha karon? Matawag pa ba ni better? Ika-proud pa ba ni? Unsaon man ako ni pag-handle? Wa ko masayod unsaon pagsulti sa akong mga ginikanan. Og wa sab ko masayod kung ipadayon ko ba ni ang akong gibuntis. Dako gyud kaayo ni nga kaulawan if ever lang. Wa na pud ko nagpadayon og chat kang Dennis DJ Sam. Wa na nako siya ginapansin ug nagtuo siya nga nasuko ko niya tungod giinjan ko niya ato nga time. Mga viewers ni DJ Sam, kung kamo ang naa sa akong lugar, unsa man ang inyong buhaton. Daghan pa kog plano sa akong kinabuhi, pero nabuntisan lang ko sa usa ka buang. Ang makalagot pa gyud karon na DJ Sam, kay kung magsugat ming duha ni Kimoy, siniyasan ko niya og ana-ana. Muliko na lang gud ko DJ Sam, ug usahay ako siyang batuon og bato kung naay makakita. Kay bang mo, wa gyud na nalilong sa iyahang mama. Kay do na may mga higayon nga makit-an niya nga musinyas lagig ana-ana si Kimoy sa akoa. Kasab-an nila, asa daw nakakaton ana nga bastos man daw kaayo. Pero DJ Sam nakonsensya pud baya ko, kay kahibaw gyud ko kung unsay tinuod. Maunang kutob sa akong mahimo, galikay na lang gyud ko nga magsugat ming duha ni Kimoy. DJ Sam ug mga viewers, tambagi daw ko ninyo bi kung unsay angay na kong buhaton. Dagan kayong salamat DJ Sam sa pagbasa ning ako ang chat sa imuha. Imong sender, Sabel.